atong isgutan karon unsaon din napagamit ang risograph. So kaning risograph ang atong suwayan. Una i-check kung nabay ink. So ablihi lang ng kanang apultahan, then tanawa kung nabay white na box. Okay kanina. Ikaduha tanawa kung naabay master dinha sa kilid na birahalag kalit ana kung naay ruler, okay na ay master. Nara po din ha unsang pagtaod sa master kung mahutdan. Ang ikatulo tanawa kung naabay bond paper dinha sa feeder. Kung okay na, ato na andam na itong i-reproduce o gisampak na itong adto sa corner nga na ay arrow. Okay, then isira. So, una na itong himuon, maghimutag master or copy sa kadtong atong i-print. So, i-place lang na start, dayon mo tingog na siya nga nag-making siya og master. May bawaan nimo kung okay na or nahimo na ang master, kay mohatag siya copy sa imuhang gustong i-reproduce ug dili na siya mogawas. Okay, nigawas na. Human sa master making, pwede na ka mo print, siga na ang print, so pwede na kang butang pila ka buok imuhang gustong i-reproduce. Dayon, isliton lang nimo ang start na button. Na. Dayon mo start na siya sigurado ang sakto ang number o mugawas na ngadto sa tray, catch tray dinha ang imong gi-print. Makita nimo nga nag-countdown ang number ana samtang nag-print siya sa imong gi-reproduce. If you like this video, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. Tinig ka human kung mag back to back o balag di, kung back to back nimo kana ibalhin na nimo ngadto sa feeder dinha kung giyon sa nimo pagbali kaning imong copy nga tuon sa nimo pagbali dayon imo maghimo na pud ka og laing master say balik ra nimo dinha dayon isira ang kadtong copier dayon na nagsiga na master making na pud ka. So ganina print man to karon master making ha nya siguraduha nga 0 ang imuhang dinha ay kay basin 120 nya master making pa ka. Islitin start mo hatag na po na siya og laing master nga output dayon pwede na kang magbutang og number pila imo hang i-print dayon i-start. So back to back na ni ang pikas part na po sa page ang iyahang printahan. So gikan sa feeder mag-countdown na siya niya magawas na sa catch tray. This is Don ug kung nakauyon ka sa ato ang i-feature karon pwede ka mo like o nya i-comment unsa mga gusto nimong atong isgutan sa sunod na video. Amping!